Kalibangon man ko ay malibang sa kuha kadait lang libang sa kuha. 1 hour later. So, man ako libang guys, no? So, itong nalibang ko guys, na ako'y nauna-hunaan na content. Kabalo, kasabot na mo sa akong i-content ka. Kabalo mo unsa to, no? Tae. No? Tae atong storyahan karon. No? Tagaan ta mog tips para di mo makaigit sa inyong eskwelahan, no? So kung napansin niyo no, wala na ako dito sa mo ang likod kay daghan kay lamok no. Di na ta mo balik dito kay mabuang ta sa lamok, no? Basin ding yung tag wala sa oras, no? Kani hatag na ako na tips, guys. Mo ni akong tips na ihatag sa inyo na experience na ako. Mo sad niya akong gibuhat tong kalibangon ko. So ihatag na ako ng tips sa inyo, guys, para kung kalibangon mo magamit ninyo ni akong tips. So first tips, guys. Kung gusto ka di ka makalibang sa imong eskwelahan, palibang na daan sa inyong balay, no? Labaw na ng mga estudyante na kanabitong bago mo sulod sa inyong eskwelahan, malibang siya una, no? Nung late na bitaw siya na nakalimot siya libang, no? Siyempre, pag abot sa eskwelahan na nakalibangon jud ka, kay waman ka nalibang sa inyong balay, buhanga ka, no? Makalibang jud ka, no? Mga first tips na ako, guys, malibang jud mo daan sa inyong balay para di ka makalibang sa inyong eskwelahan, no? Kasi ma-famous kagwa sa oras. Ma-absent pa rin mong ka-famous sa valedictorian sa inyong eskwelahan, no? Ang sunod na tips na ako, guys, mo na effective jud kaayo, no? Ayaw jud na unaan nakalibangon ka, no? Kung nahunaon mo nakalibangon na ka, mulabas jud na. Mo ni mong buhaton ayaw jud na unaa, no? Pangitag gikabisihan nimo dia, bahalag mag-drawing ka dra sa imong papel. Bahalag di ka kabalo mo drawing basta na lang kay gikabisihan, no? Or ikaduha imong buhaton is kita na imong kuko, no? Bahalag mapudpud na imong kuko basta kay na lang kay gikabisihan, no? Para mawala si imong una nakalibangon ka, no? Effective na siya, guys. Ang sunod na tips, guys, kung kalibangon gay ka, ayaw jud pagpabantang anang ceiling fan, electric fan, aircon, no? Kaya kung magpaigo magud ka ana mo samot na imong kalibangon, no? Panuhuton kag samot, no? Mo sidlit pa na imong igit ra kalit. Gago! No? Mo na imong buhaton ayaw jud pagpabantang anang tulo ka buk na akong giingon, no? Electric fan, ceiling fan, aircon, no? Ayaw jud paggraduhag paigo ana, no? Kay mo samot na imong kalibangon, no? Bahalag giigang nga dra basta kay ayaw jud pagpabantang, no? Kung magbabantang ka, bahala ka, makaigit juga dra buhanga ka. So syempre, guys, kung di ka magpaiguan ng electric fan, ceiling fan o aircon, panington jud ka, no? Syempre, kung di ka magpaiguan ng tulo, panington jud ka ug maayo, no? Syempre, kung panington ka, mapansin jud ka sa imong classmate nga nung gisingot ka, no? Ang natin yun na sa unahuna ni mong classmate, kalibangon kang buhanga ka. Kung pangutanon ka, imo irason dapat ana na may dili panington na hat man kay ko. Lusot gyapon ka, ana dapat imo irason si imong classmate, no? Effective siya, guys. Ang sunod na ako na tips, guys, kung kalibangon jud ka, guys, daga na sa inyong CR, no? Lisod sad no, eskwelahan ninyo walay CR unsa na? Nadyo na CR, no? Dili pwede na walay CR ang inyong eskwelahan, no? Kung kalibangon ka, ayaw pagduha-duha na mo adtong CR. Okay, kung magduha-duha ka, pakakatindog ning sidlit na nimo igit, no? Gago! So, morning last na akong tips na imong buhaton, guys. Kung kalibangon na jud kayo po, guys, kana bitong ikit na bito ka ng pasa na bito na nang simong lubot, no? Katong tips na akong gihatag pinakauna, guys, dili na jud to siya effective. Imong buhaton anay, guys, ampo sa Ginoo na dili ka mapamous, no? Pag ampo na lang na dili pa na siya mo gawas, no? Kana good siya, effective na siya, guys. Wa bang ka nalibang sa inyong balay buhanga ka, nakaigit jud ka, bahala ka diay. Say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica.